Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Karong adlaw napulog tulo nga Domingo sulod sa tuig nga ipaampo sa atong simbahan karon ang lingkuranan ni o trabaho ni San Pedro Apostol, ang iyang authority isip atong Santo Papa o iampo nato ng atong Santo Papa, ng atong mga kaobispuhan, mga leader sa atong simbahan. Iapil sa nato kanunay pag-ampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, bilabi na gyud nining nagkabangi nga mga nasod sama sa Russia o sa Ukraine o dinhi sa atong nasod, maghari unta ang kahiusan atong mga Pilipinhon, labi na niining transition period karon sa atong panggobyerno. Labaw tanan, padayon atong iampo og pasalamatan ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi, labi nang sigig palit sa atong slots nga dupes para sa atong proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Ang Ginoo miingon kang Elias, dihugi si Eliseo, anak ni Safat nga taga Abel-Mehola, aron mahimong propeta ilis kanimo. Busa ni biya si Elias gikan didto, og nakaplaga niya si Eliseo, ang anak ni Safat nga nagdaro, ginamit ang napulog duha ka baka, og diha siya sa ikanapulog duha. Miagi si Elias kaniya, o gisulob ni Elias ngadto kang Eliseo ang iyang kupo. Gibiyaan niya ang mga baka, og migukod siya kang Elias og miingon, pahalukaon na ako sa akong amahan ug sa akong inahan, ug unya mosunod ako kanimo. Ug si Elias miingon kang Eliseo, lakaw kay wala ko ikaw did-i. Ug mibalik siya ug gikuha niya ang mga baka ug giihaw o giluto niya kini. Ug maoy iyang gisugnod ang mga yugos sa iyang nga iya kining gipakaon sa katawhan. Unya misunod siya kang Elias, ingon nga iyang katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Bantay ako, Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug akong kopa. Ikaw mao ang akong swerte. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Busa ang akong kasing-kasing,
nalipay ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag didto sa kahiladman. Ni itugot mo nga ang imong buutang alagad madunot. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Tudloan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi, sa kapuno sa mga kasadya diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. May kagawasan kita tungod kay gihatagan man kitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Apan kamo mga igsuon gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himua ang inyong kagawasan nga pasangil aron maghari kaninyo ang lawasnong pangandoy. Hinunua pag-alagaray kamo uban ang gugma. Kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon. Apan kung kamo magpinahitay o magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot pagkalaglag. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw patumani ang mga pangandoy sa tawhanong kinaiya. Kay ang mga tinguha sa tawhanong kinaiya, supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu, supak sa tawhanong kinaiya. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu maoy nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas.
Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya og dangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila og mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao." Ug miingon ang tao, "Sir, muuli na ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios." May laing tao usab miingon, "Musunod ako kanimo, sir, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay." Si Jesus miingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magpunay lingi dili angay sa gingharian sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang gustong musunod ni Kristo? Taas ang kamot. Kung samday inyong gisimba, nganong ni aman mo karon? Ha? Di mo musunod ni Kristo, nya ni amo, nanimba mo dinhi. Kinsa ron ang mukalawat inig panahos pangalawat? Taas ang kamot. Mga lawat mo niya, di mo musunod ni Kristo? May pas Kristo kay musunod pa inig pakalawat. Musugot mo nga inig pakalawat nako, nya kanang wa mo isas kamot ang hostiyas, mahimong od igabot sa imong baba. Musugot mo? Sige, kinsay musunod ni Kristo? Ito na. Hinay kayo ana, no? Og mauni karon ang hinungdan. Nganong gubot, krisis ang kalibutan. Kay ang mga tao, sama nato, labaw na ginang dili mga Katoliko, dili mga Kristiyano. Matud pang San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, mag-unay gani mo pinaakay, pinahitay, matnguni ninyo nga di mo mga laglag kamong tanan. Mao na naron, Russia, Ukraine, gapinahitay na, padung na nas pagkalaglag. Unya, sila rin gapinahitay. Unya, kay ang epekto sa ilang pinahitay, ni abot man din hinato sa tibuok kalibutan, wa say siguro mga laglag na taani. Nga naman, tungod kay di man gud mosunod sa gisulti ni Kristo. Matud pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gawasno na mo, naa na mo'y kagawasan, kay gihatag nas Ginoo kaninyo. Pero matnguni ninyo ang maong kagawasan nga dili ninyo gamiton aron pagtagbaw sa inyong tawhanon nga kinaiya. Kay kini manggod kunong tawhanon atong kinaiya mga igsoon, mao ni siya ang babag sa atong pagsunod ni Kristo, ang tinuod nga kontra sa atong pagtuo o pagsunod ni Kristo, kining atong kinaiya. Na diri sa atong ebanghelyo,
ang requirement ni Kristo para mosunod niya ang tao na ay mga tulo tingali ka requirements. Unsa may una, biyai ang tanan. Mao ginay first. Nya iyaning gitaytulan og deny yourself. Kalimti isalikway ang imong kaugalingon, ang imong kinaiya, tawhanong kinaiya. Ana, ilingi ay mong tupad. Ing na sugot ka na. Sige na, di magay mo mulingi. Lingi ba? Kanang wa mulingi, nauwaw na, naikog na, tawhanon ng kinaiya. O niya, ning mas Kristo, isangyaw ang maayong balita. Unsa ni mo pagsangyaw nga mismo ganian ang imong tupad, di magi ka mulingi. Okay, balik. Lingi ang imong tupad. Ing na, okay na nimo, deny yourself. Na, wag mo lingi uban. Unsaon pag-deny sa unang pagbasa si Eliseo kay si Elias mao man ni ang greatest prophet sa Ginoo. Pagduol gyud ni Elias nga ingon siya sunod nako pinaagis pagsulob siyang kupo. Unsay gibuhat ni Eliseo, nagdaro man to siya gamit ang mga baka og daro. Unsay iyang gibuhat? Giihaw niya ang tanang baka. Din agid siya makadaro. Ang iyang gisugnod sa pagluto sa baka, ang iyang daro, kahoy mang daro sa una, giluto niya pinaagi sa daro. Ang iyang yung panginabuhi, totally, iyang gisunog. Nga naman, kay musunod na siya sa Ginoo. Mao na siya self-denial. Gabot sa inyo, sunuga inyong balay ha. Adi mo musunog. Sunuga. Dili, di mada. Kinsay musunog siyang balay ini guli, ta sa kamot. Oh, mao na. Tanawa ang unang tao nga miingon diri sa atong kuan. Ebanghelyo. Ginoo, musunod ko nimo. Unsay gisulting Kristo, ang mga langgam na ay ilang salag, ang mga milo na ay ilang lungag, apan ang anak sa tao walay kapahulayan. Sa to pawa siya balay, tabla ray na sunugan. Nga ningon siya, sige Lord, okay ra na ako Lord, pero muuli sa ko Lord, kaya ako sa tong ilubong akong papa, kay namatay. Ingon siya, pasag din ng mga patay nga mulubong sa ilang mga patay. Hasta gani ang paglubong sa amahan nga namatay. Moingos Kristo, ayaw, pasag din ang mga patay, mulubong silang patay. Ikaw, iwali ang Ebanghelyo, musunod bang kakanako? Ang tanawa, sunugay inyong balay. Ang saan man pagsunog, saan ayaw higugmaa ang imong balay ug ang sud sa imong balay labaw sa sugo sa Ginoo. Kay diha rabas balay, anha mo magsigig yaw-yaw, anha mo magsigig kasuko, na alay mga sagbot-sagbot diha, suko dayon mo. No. Nga naman, pinangga man nimo imong balay kaysa sugo sa Ginoo nga niingon, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang diri sa atong unang pagbasa niingon man, paghigugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Mo ni ang ikaduhang sugo nga gi-connect ni Kristo sa unang sugo. Higugmaa ang Dios labaw sa tanan, sa tibuok mong hunahuna, tibuok mong sa to kusog, sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag. Sa to pa labaw gyud ang Ginoo. Nipalit na mong slat. Kamong naglisod karon, nagkrisis karon, mupalit pa mo slat. Hoy, tubag. Di na no. Ayaw pa dir, galisod taon may padir. Oh, kana pa lang naaga ni. Lisod na ta. Unsa man ning slat? Atong ibaligya kaning DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, para sa simbahan, para sa lugar diin patubuon ang atong pagtuo ni Kristo. Hay may labaw ron imong
gihigugma nga mo'y imong dapatan sa imong kwarta. Kanarong kwarta nimong gamay ba? Kay pobre man ka. Hay may imong unahon pagdapat ang para sa simbahan o para sa imong balay? Sige. Para sa simbahan o para sa imong kaugalingon? Asa may una nimong dapatan? Kinsa dinhi ang moingon, unahon na kog dapat share nga rin sa simbahan. One slot raman, 1,000. Yan naman kay kwarta ron nga mga 10,000. Hay may imo nang gamitan sa 10,000. Ibutang, pila ka buk din ang dunay 10,000 sa inyong pamilya. Daghano, niya og mingos Kristo, hala, palitig o sa kaslat. Hay may imong unahon, ayay, ako ra ba ning ipariban sa akong buhok, na para ba ko'y palitonon ditong kuanda, kana ganing, unsa pa na yung palitonon? Ingko, ayay, ipalit ra ba din ako og mga gamit sa akong estudyante ron, or ako ra ba ning i-blow out sa akong estudyante nga mo graduate? Di lang ko Nya ang imong ikwenta katog yung 1,000, imo na tong ikalimtan ang 9,000 nga nahibilin diha nimo. Katog yung 1,000, ayaw lang ayaw lang kay may na lang ni ipalit og kuan Ay may imong unahon ron paghatag ang para sa simbahan o para sa imong kaugalingon anang 1,000. Kinsay mo ingon, ako padre, ang ako jong unahon ang simbahan paghatag aning 1,000 out of my whole money. Mugahin ko 1,000 para simbahan. Itaas ko ng kamot. Kinsay mo ingon hala di ay usa ka buok. Ang atolo, amao di ang hinay kayong halin ato. Gahapon, iti-itry atong halin. O na atong halin karon 9,415 kaslats. Pero pakpak lang yapunta. Pero mas mo pakpak kita kung kabong tanan nga nagnipili sa Ginoo, unahon ang Ginoo pagdapat sa inyong 1,000 kaysa magsikag pangandoy, ayay, ang akong uyab, ako ra ba tong i-date, tagpila marong burger, niya human, pila rong motel. Patay ka diha. Kaya mo ba naiuso karon? No? Niya, imong dapatan para anang sala, patay ka. Unaha pagdapat nga rin sa simbahan. Bisag ka na lang ingon practice ba? Mabta na sa una, ako kay pertibasan akong pobriha, niya gatukod ba kong organisasyon, youth organization, choir, o sa Legion of Mary, niya gasweldo naman ko diha sa akong gitrabahoan sa bangko. Ang ako dahil hunahunaon, inigdawat ako sa akong sweldo, gamay ang taon to akong sweldo, ngunit lang ko ato og 5,000 kada buwan. Ang pinakadako na kong sweldo, mga 1988 man ko na regular. Pinakadako na kong sweldo hangtod pag-retire na ko 1995. Ang net take home pay nga akong nadawat 7,000 a month. I-convert na ang 7,000 sa karon na rate sa atong inflation o uban pa. Tingali na anas mga 20 o mga 15,000 siguro or 16,000 karong panahon na. Nya gaatiman pa ko og masakiton nga duha ka buok paralyzed. Ako pa'y breadwinners pamilya. Pero ako ginang bahinan ang para sa Legion of Mary, sa choir. Makabahin pag yung ko gamay para sa akong uyab. Ano ko'y uyab? Di ko masiruhan sa unagot. Panagsaraman ko masiruhan. Pero kanang simbahan, number 1 gina, sa ako sang talento, gamayng talent sa pagkanta, gamayng talent sa pagsturti, kanang pag-istorya, gi-invest gina nako sa mo ginagauna nako ang simbahan, pero wa ko'y planong magpari. Wa jud ko'y plano magpari. Ang ako lang mo paduol ko sa simbahan aron inig kaminyo nako ang akong pamilya duol sa simbahan, maanad nako. Mo to'y akong tumong, pero nakita tingalis Ginoo nga murag mas labi na kong gihigugma ang simbahan kaysa akong kaugalingon. Ay iyan ano kong gihimong pare. Mga taon barog-barog na koron diri, nga tudluan ta mo, seek first the kingdom of God and everything you need will be given to you. Sa akong pagkakargador nga gamay kay kog income, sa akong pagtrabaho sa bangko nga gamay gyapong income, di ko magtuo nga karon dako na kay kog income. Inigdupas akong kamot, dako kay makuha.
Pero kay naanad man ko nga unahon ang simbahan, niadtong buot pa kong magbinyo, samot na karon nga ako na diyong giimti ang akong kaugalingon. Everything belongs to the church. Nindot kayo imong feeling mga igsoon. Wa gyud kay bationg stress. Bisan pagwa na kay kanon. Ug di sa gyud mahitabo nga wa na kay kanon, kay everything will be given to you if you seek first the kingdom of God. Wala siya. Kadtong muunas Ginoo, manindog ta. Ang dili, panguli. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, himuon nato karon ang atong pangalyupo ngadto sa atong Ginoo nga kanunay nag-atiman kanato. Busa, malaumon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa kahiusahan ug kalinaw sulod sa simbahang Katoliko dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa matuod nga kagawasan tali sa nagkalaing-laing mga katawhan ug mga nasud niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanila nga dali kaayong makahimog huyang nga mga sumangil aron lang pag-ikyas sa mga gipangayo sa pagtuo diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kadasig diha sa pagsunod sa atong magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocese Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Chupilo Kamumot, sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kaluwasan sa tanang mga matuohon nga mihalin na si magampo kita sa Ginoo. Ginoo. O Dios among Amahan, ayaw kami hikawi sa among gipangayo, kay among gituboy kining pangamuyo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. O diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhono nga awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans, kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo, maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
magampo kita o Ginoo kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kinabuhi, divine life. Yaon sa metong buhaton, ato yung isalikway ang atong human nature. Inya ilisa na to og divine life. Ang atong mga kaigsuunan nga misalikway sa ginagmay o dinagkong paagi, atong pasalamatan ang nag-serve nato dinhi karon ining misaha dinha sa gawas nganhi sa sulod nga ato diring mga lektor, salmista, sakristan, atong choir, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang atong nagdecorate aning mga buwak, ato silang pasalamatan og labaw tanan ang atong nihimo karon sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mrs. Marian Cañete o si Ryan Cañete and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Ang akong gingon kaganiha, ang ato ng total nga halin sa atong DOPS, 9,415. Nagtarget ta og mga 12,000 slots nga mahalin, labing minos, una ta musugod sa pagtukod sa atong gidamgo nga konbento. So inaton ta, inyo ning suportahan, unsa may buhaton, unaha pagdapat sa inyong kwarta ang simbahan. Pila may idapat? 1,000 lang out of your money. Give. Unaha, paghatag og 1,000 ngari sa simbahan. And God will give you everything you need. Tuo man na, dili. Mana, wagin mo mutuo. Sige, manindog na ta. Pahinomdom gihapon sa inyong love offering para sa atong parking. Niya ang pag-atiman anang inyong mga bata na magsigig tingog-tingog, hilak ba, tabi-tabi ba, igawas dayon ha, panahon sa misa kay aron di ta madisturbo. Madugay makat-on ra man na di na magtingog-tingog, pero mintras tanto nga mutingog pa dad-adayon ngadto sa gawas. Ayaw ipamasin basin pag muhilom ra ni. Tingog na ganig kausa dad-adayon. Ngag din ana magtingog dito kay natug na balik dire. Ana ra guna ang prinsipyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.